Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya panatulasiku masaw dawla al-Abbasiyah ay apapatang na khalifa na su Harun al-Rashid. Siya gano Harun asaka to mama majnun betang. Tinahip betang na andi masa apakatan ka. Aswagin tama man amyaman ko kayo. Ya kaputo yan sa aturan tinahay Harun. Ani masa apakatan ka. Tinapa tiguharo na pamatingin na sa kanib betang na sa mga tatanod. Tinakatan kay sabab sa katawan nakan agiya ini tinia sa naging utapalasyon yan. Giya na kuda. Giyap man nagitatap dito sa kubo. Na piyan ang balayakan nasa ka nabini na sanga. Alit ini pembutingan kata. Tiyo Harun na wallahi innaka la sadiq. Ustogad na tiyo Harun al-Rashid. Napagumanuman ng arakan. Tiyo yung sa kata mama yakfi ka kitab Allah falzamhu. Yakat yung kumpurakan naging kater wallah, kitab wallah na tentuin nga. Tiyo khalifa benar tina pemanin na kakaibgigar ka. Kaya bubero khalifa. Tina taluti mana tina pangani. Tina pangani nga. Tina pagani na pangani na antazida fi umri umani araw sa umurakan. Tina diyang kagaga. Tina pakalibre ako kumalakal mo. Tina diyang kagaga. Tina pakasudang ako surga. Tina diyang kagaga. Tingin mo to sa kataw mama. Fa'alam annaka mamluk. Kenalang ka asaka na ana mga mimili ka kandidat mo nga. Na dati na kailangan na ka. Gingay dunia mawanip ng Allah. Kailangan na masabutan no. Gingay dunia na mababa akaw yung siya. Oh. Gila dito ni pamikiran ako mga ito tanong. Nagila dito ni pamikiran na dataro kagay. Iman to kagay. Ay nakatawa tanong na iman to na wata tanong pa. Inong tanay gila miya nagtaso mga wata tina na bapa uli na so wata na tina abi. Nagito mga katanong din tanong sa tanong miya katawa tanong. Mga lulok sa tanong. Miya kaputis Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ketiron niya nun sa mali walid dunya illa karakibin istadalla tahta ash-shajarah thumma rah wa tarakaha. Atina kay beratana bungi dunia nadata ragi ang utwa musafir dimileleg so minirong sa giyang utwa kabuban na giyang utwa kayo oren yan na inawaan yan giyang utwa masa ayaw nga nagkapo sa giyang na hadith giyang utwa masa akyasirong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyang utwa kayo banyap yan ang umbalay da sa kataon yan at temporary data ragi nga dunia giyang dunia na temporary yan nakanabatan mo umbalay sa piti barangan banagumbalay sa kataon na temporary. Giyan na ni ayam ya guntong nagiyang utang mga tao ang miyagaman sa amal salih piri para duniran sa kamputayran nititigong Nabi sallallahu alaihi wasallam al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut ayam Malantas si Pamikiran nagiyang utang piri para duniran sa kapatay niya yung utang kapatay niya miyagaman sa amal salih tingong mga ulama ma kullu dhakiyin bi'aqil kinabalangon mapasang na babaraakal nagito'y kaya tanto niya naging tatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ainal mitano aya Titho Malantas si Pamikiran naging uto apiri para duwan yan sukapatan yan sa mga amal salih hada wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.